Dah. Nah. Sama. Sama giung itu. Regaba man Kau sila. pagkaon ng itan do. Sit kay bo. Kada ko lawasan na murag magbaluris. Nga pungkol. Kay pahungit. Agay. Ah, gilo. Regaba. Ay, nana di ay. Kalod. Nana din bago karon day dapat din nana di ka day. Ibog kan ibog. Naibog yun. Ito pero ibog wa klaro ni. Wala Dalam jud ka kay baka imo ha. Oh, Yun dia. Tarong. Jatuh. grabe na daw di pakinom sa tubig day. Nana day jud siya kay wa Isnin siya. isnin din. Oh, naibog di siya. Naibog na siya. Naibog. Kay wa man na siya. Wala ya day. Tama na lang na siya sa tanaw. Ilom tama sa tanaw. Ibong ka mata. Aw ikan. Regaba. Ada lagi kan. Kaning dagwayan ni kaning dagwayan ni kaibugan. Kaning dagwayan kaibugan. Isa kena ibog gini sa kay. Tarong pagod na. Ibog. Ala nanta. Tarong mo na mag-inom-inom ng tubig, iluwa sa baba sa pikas. Ano man sit na bako karon. Naibog gani. Naibog man di ay. Oh, saan coba ingon? Ingat ba kayo? Okay ya. Oh. Ano to? Ano to? Ang cellphone dia. Wala gibulad. Lo, cellphone ni boy. Unsa man ya? Ayo ya. Yo. Oy, ako ada cellphone. Ayaw ba? Ayaw lagi ba? Tungod sa kaibog na buang. Sa War ba ni? Yata ka ba? sa mino ni buak yung cellphone. Ya, ayaw ya. Dah. Uy. Nah, Buang ka. sa mino ni nga. Hala. Buang ka imong giguba. Ya. Buang ka. Buang ka da. Unsa may ini magi buak. Unsa man ka nga Sig panungog. punong gibuak yung cellphone noon dire bato imo. Gani. Ah, ang motor na tumba. Lah, unsa ni nga. Kamu na. Lah. Wa na. Tumba ng motor. Diyan sa kanila mo na. Ala ka, otora. Gibuak mo Buangan mo ka gud. tatay, ito helmet buangan ka kanang mo nang Nakabalo sa iyang papa man pud tong cellphone nimo gibuak. gago gi ka. Na. Tawa lagi. Tumba ng motor labay pang kuan. Na unsa naman na? Ayaw! Ayaw! Tura. Oy! Ayaw!